So karon adlaw guys no ay nakadawat mig invitation sa graduation, mao diri ang celebration sa graduation kay diri anli ang kaon di na mapasayloon. Busing oh, busing. Flot, flot. Karon kay special day ni girlie no kay graduate na gid siya karon taon sa iyang gi-eskwela pila ka tuig niyang gi-eskwelahan no. Congrats kaayo. Grabe kaon dire, grabe anli kaon gid dire ba, grabe no busuga lagi Itulyukan di among nasudlan mao ning among bira-birahan dire. Classic mga sudan among tilawan ang waitress lagi ang dili pwede tilawan dire. Sa request ni Maya. Request ni Maya. Ya, unsa request ni Maya? Request kanta. Saya request ni Maya. You are reason. You are the reason. Kanta si Kuan, Alcer. Kanta si Alcer. Rat. Sabde na dia kay vokalis dia. Wadan mukanya maluod. Di na lang mo kanta ro siya Alcer kay basi niya mawadaan ig trabaho ang singer ba. Sawa na lang. Berada gyapon Mexican batch din kaon. Grabe busuga na mo lagi naglintabo among lamisa gud tan-aw ang waitress aprobado daw ni Julito ang templada no. Lami daw kaayo. Dance. Wala pa na human na pa mi third batch ani kaon niyo kay kuan panihapon na ni dalang panihapon na ni grabe Lah, dancer oh. Murag nakanahon na unta si Ara no, mapuli unta si singer. So mauro to guys, mauli na may karon kay gabi naman pod. Salamat guys sa ako pagkaon, busog kayo mi, grabe. Gagaw nga gwapa no. Gwapa ko ilain. Hello to your vlog. Ang si Julie ba? Julie ba pugnan? Hala. Thank you. Hey.